Makita sa video nga nagginukdanay pa ang mga otoridad ug ang mga suspetsado una na aresto sa gihimong drug buy-bust operation sa Lamitan City Police Station ang duha ka lalaki sa Sitio Lagasan, Barangay Kulay-Bato, Lamitan City, dinhi ning probinsya sa Basilan. Human sa ginukdanay, nadakpan na gayud ang mga suspect. Giila sa kapulisan ang duha ka drug suspect nga sila si Jaime Alfad Sapilin, 54 anyos, minyo nga usa ka tricycle driver, ug si Aldomar Imlani Halil, 19 anyos, ulitawo nga usa ka construction worker, parehong residente sa Barangay Kulay-Bato. Matud ni Police Lieutenant Colonel Arlan de Lompenes, hipi sa Lamitan City Police Office, ang duha ka suspect giaresto tungod sa ilang illegal nga pagbaligya ug usa ka heat-sealed green plastic straw strip nga dunay sulod nga gidudahang shabu ngadto sa personahe sa City Drug Enforcement Unit nga nagpakaarong ingnong pusher buyer. Atol sa pagrekesa, dugang nakuhaan na usab ang mga suspect og duha ka plastic straw strip nga parehong dunay sulod nga puting granules nga gidudahang shabu nga gibana-banang mo kantidad og 13,000 pesos. Nakuha usab sa mga suspect ang isa ka cellular phone nga gigamit sa mga transaksyon, pitaka, sling bag ug ang 500 peso bill nga dunay serial number QD14387 nga gigamit isip buy-bust money sa mga operatiba. Anaa sa kustudiya sa Lamitan City Police Station ang duha ka drug suspect kauban ang mga ebidensyang nakuha gikan kanila alang sa tukmang disposisyon. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.